Ayong gabi, kanatong tanan mga igsoon, o ganin na usabtas pagpaambit, ug mubo nga mensahe, ang katnaas kagabion, alang kaninyong tanan, nga among mga kaigsunan o mga friends na to sa Facebook. So, dalaygon kayo ang Adonai, kiin ano'y kulim lasot dabar ni git haimit, ila biad haimit, kaya wala kita'y mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan, kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shabbat Shalom kanatong tanan, Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo o mga Israelita nga napatlaag sa tibuok Pilipinas o sa tibuok kalibutan ingon man sa tibuok Israel. Shalom alino, we all call Israel, ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Okay, dalaygon kayo ang Adonai, anhin na punta sa laing topic mga igsoon, ang bahin usab sa ikapulo, ang husto nga ikapulo, og asa ihatag, og asa dada. Atong patubagon ang Biblia mga igsoon. Hinumduman nato nga ang ikapulo mao hinungdan sa pagdaghan sa mga reliyon karon. Nganong sa mga Hudyo o saraman ka klase ang ilang reliyon nga mao ang Judaism. Nga gilangkoban sa 5 ka mga sikta sa Orthodox og sa 2 ka sikta sa Messianic. Samtang dire sa mga nasod sa mga hintel perting daghana sa mga sikta sa reliyon. Unsay hinungdan tingali tungod na sa ikapulo. Kay ilang nakita nga daghan ang nangadato sa ikapulo. Nahinumdum ko sa sulti sa akong amigo nga namatay na, matud pa niya, kung gusto kang magdato, tulo ra kabutan ang imong buhaton. Musulod ka sa politika, o kaha magtukod kag negosyo, o kaha magtukod kag relihiyon. Kay daghang nangadato sa reliyon, mga pastor nangadato sa reliyon. So, nasayod kita mga igsoon nga ang ikapulo nagsugod ka na ngadto ni Abraham. Sa dihang siya mihatag sa ikapulo ngadto ni Melchizedek. Atong tan-awon kung nasunod ba ni sa mga Kristiyanos karon ang paagi sa paghatag ni Abraham. Kay mo man ginagamito nato nga mga bersikulo ang paghatag ni Abraham sa ikapulo. So, atong basahon sa ang Hebrehanon 7:4. Matud pa sa Hebrehanon 7:4, busa makita ninyo unsa siya kahalangdon. Bisan ang patriarka nga si Abraham mihatag kaniya og ikapulo sa tanan nga nasakmit niya sa gubat. Timan-i ang gisulti sa Hebrehanon 7:4, ang gihatag ni Abraham nga ikapulo, ang gikuhaan niya ikapulo gikan sa tanan nga nasakmit niya sa gubat. Onya sa Genesis 14:18 ngadto 20 ato lang lakturon, matud pa dire og gihatagan siya ni Abram sa ikapulo nga bahin sa tanan nga iyang nailog. Ang term nga gigamit sa Genesis nailog niya dito sa Hebrehanon nasakmit mga igsoon. So asa gikan ang iyang ikapulo? Gikan sa iyang nailog o nasakmit sa gubat. Dili gikan sa iyang kaugalingong kabtangan. O dili sa kada bulan naghatag siya ikapulo. Dili kada semana naghatag siya ikapulo. Dili kada tuig naghatag si Abraham og ikapulo. Kausara siya naghatag og ikapulo ngadto kang Melchizedek. O ang ikapulo nga iyang gikuha gikan sa iyang nasakmit o gikan sa iyang nailog sa gubat. Dili gikan sa iyang kaugalingong kabtangan. Hinaot nga inyo ni masabtan ang punto nga buot na kong ipasabot mga igsoon. 16 times in the Bible, matud pa dire, the tithe was mandated by Elohim to be only fruits, vegetables, unclean animals, never gold, never money, silver, wages, or anything else. Never, matud pa mga igsoon. 16 kuno ka bisis ang tithes, ang ikapulo gimando sa Elohim. 16 na kabisis diya sa Biblia.
Pero matud pa, asa gikan sa imong prutas, mga gulay, o sa limpyo nga mga hayop. Ang ikapulo, mga igsoon, dili bulawan, dili kwarta, dili salapi, dili sweldo, o bisan unsa pa, dili mga igsoon. O, sa Deuteronomio Kapitulo 12, versikulo 5, ang Adonai magpili og usa ka dapit gikan sa mga yuta sa tanan ninyong tribo aron didto magtigom ang katawan ug magsimba kaniya. Dili sila maoy nagpili og dapit asa dad-a ang ilang ikapulo og mga halad. Ang Adonai maoy nagpili. Sa bersikulo 6, dad-on ninyo ang inyong mga halad nga sunugon ug ang uban ninyong mga halad, ang inyong mga ikapulo ug ang inyong mga gasa, ang mga gasa nga gisaad ninyo sa Adonai, ang inyong mga kinabubot-ong halad, ug ang mga panganay sa inyong mga baka ug karnero. City, didto sa tubangan sa Adonai nga inyong Elohim nga maoy nagpanalangin kaninyo. Kamo ug ang inyong banay mukaon ug malipay sa mga maayong butang nga inyong gihaguan. Dili ang pastor maoy malipay. Dili mga pastor maoy mukaon. Versikulo 11, dad-an ninyo ang tanang halad nga gisugo ko nga inyong dad-on. Ngadto sa dapit nga alampuanan, diin adto kamo magsimba kaniya. Dad-an ngadto ang inyong mga halad nga sunugon, ug ang uban ninyong mga halad, ang inyong mga ikapulo, ang inyong mga gasa, lakip sa mga kinabubot-ong halad nga inyong gisaad sa Adonai. 12. Paglipay kamo diha sa presensya sa Adonai nga inyong Elohim. Kamo, ang inyong mga anak, ang inyong mga ulipon, ingon man usab ang mga Levita nga anaa magpuyo sa inyong lungsod, kay wala man sila'y kaugalingong yuta. Levita ang gisigutan. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga halad nga sunugon sa bisag asang dapit nga inyong magustuhan. So apil na niya na ang ikapulo, mga igsuon. Ayaw ninyo ihatag ang inyong ikapulo sa bisan asang dapit nga inyong magustuhan. Adto lang sa dapit nga pilion sa Adonai. Unsa ning dapita? Maabutaan ni unya, mga igsuon. 14. Kung dili ngadto lamang sa dapit nga pilion sa Adonai, sulod sa yuta sa inyong banay, o buhata dito ang tanan nga gisugo ko kaninyo. Okay. Asa dada ang ikapulo, ngadto sa dapit nga pilion sa Adonai. Ato ning tan-aw, unya mga igsoon, kung asa kining dapita. So anita sa laing kan, ang balaod mahitungod sa ikapulo, padayon ta sa maugyapon nga libro sa Deuteronomio 14. Unsa ang ikapulo? Mga abot sa yuta, dili kwarta. Atong klaro. Deuteronomio 14, versikulo 22. Ang tunis unahan mag-igsoon. Matag tuig, kinahanglan gahinon ninyo ang ikapulo sa tanan nga abot sa inyong yuta. Matag tuig ha. Dili matag simana. Ikapulo na ni sa Israel na ni magsuna sa panahon sa Israel. Kaniadto ganina atong gibasa panahon ni Abraham, kausar sa Abraham naghatag ikapulo. Gikan ras mga inagaw niya sa gubat. Gikan sa inagaw sa gubat gikuha niya ikapulo. Kausar ras Abraham naghatag ikapulo. Dires Deuteronomio panahon na ni mga Israelita ang subos Ginoo matag tuig. Dad-on ninyo ang inyong ikapulo, ang tanan yung ikapulo, ang tanang ikapulo sa abot sa inyong yuta. Abot sa yuta, matag tuig, dili matag simana, dili matag bulan. Ikapulo nga abot sa yuta. Sa ato pa maigsoon, abot sa imong ani, munay pakwaan sa ikapulo. 23. Kan-anin nyo kini, uban sa bino o sa lana. Ingon man usab ang mga panganay sa inyong mga baka o mga karnero. Dito sa tubangan sa Adonai, sa dapit nga iyang pilion. Diin adto siya simbaha. Aron makakaton kamo sa pagtahod kanunay sa Adonai nga inyong Elohim. Imaniha,
ikaw maoy mukaon sa imong ikapulo, dili ang pastor. Tataw nga ang ikapulo, dili kwarta. Kay kung kwarta pa, makaon ay ng kwarta. Ingon sa Biblia, kan-an ninyo ang inyong ikapulo dito. Uban sa bino, lana. Mga igsuon, ipakaon. Nya kung kwarta, makaon. Okay. 24. Kung kamo layo sa dapit nga ampuanan, nga iyang pilion, o madugay ang inyong pagbaktas, o dili ninyo mahimo pagdala ngadto ang ikapulo sa inyong abot, nga ihatag ninyo sa Adonai, ibaligya kini. Og ang halin, maoy inyong dadon ngadto sa dapit, nga maoy gipili sa Adonai, nga inyong Elohim. No. Kung layo ang templo, o bugat ang ikapulo, ibaligya kini. Matod pa sa Biblia. Mga igsoon. Aron, kwarta na lang ang imong dadon. Kay layo man kayo ang Jerusalem. Inig-abot nimo dito sa templo, mga igsoon, ipalit na nimo og pagkaon. Ayaw ihatag sa pare ang kwarta. Muna na niya, ayaw ihatag sa pare ang kwarta. O, ipalit ninyo kini og baka, versikulo 26. O, tanawa, abot nimo sa Jerusalem, ipalit na po nimo tong kwarta nga halin sa may kapulo kay tungos kalayo gikwarta nimo. Pag abot nimo sa Jerusalem, ipalit ninyo kini og baka o karnero o bino o bisan unsa nga inyong higustuhan. Nya kan-a kini og paglipay kamo uban sa inyong panimalay at ubangan sa Adonai nga inyong Elohim. Ayaw ninyo pasagdi ang mga Levita. O, dili pastor, Levita ayaw pasagdi. Nga nagpuyo sa inyong lungsod kay wala man sila'y panulundon. 28. Sa katapusan sa matag tulo ka tuig, every 3 years na. Katapusan sa matag tulo ka tuig, dad-a ninyo ang ikapulo sa inyong abot ni anang tuiga ug ibutang kini sa tipiganan sa inyong lungsod. Aron adunay igong makaon ang mga Levita, ang mga langyaw, ang mga ilo ug ang mga byuda nga nagpuyo niini. Kung buhaton ninyo kini, panalanginan sa Adonai nga inyong Elohim ang tanan ninyong paningkamot. Baruch Hashem. Ang pangutana, nasunod ba ni sa mga iglesia, sa mga Kristiyanos karon? Wala. Diri sa versikulo 29, imong masabot nga ang mga langyaw, ang mga byuda, ang mga kabus ug ang mga ilo walay labot sa paghatag sa ikapulo. Hinunoa sila maoy pakanon sa ikapulo. So doon na exempted sa paghatag. Mga kabos, byuda, langyaw, ilo, exempted sa paghatag. Kay sila'y imong pakanon sa imong ikapulo. Okay. Lain pang gihisgutan nga akong nabasahan sa pagtulunan sa mga Hudyo na gaingon. Nowhere in the Bible did Elohim ever transfer the ownership of the tithes from the Levite to any apostles, prophets, pastor, etc., etc. Nowhere. Wala. Bisan asa daw sa Biblia nga gibalhin sa Elohim ang pagpanag-iya sa ikapulo gikan sa mga Levita ngadto sa mga apostolis, mga propeta o mga pastor ba? Wala niya gibalhin. Wala niya gibalhin mga igsoon. So asa dad-a ang ikapulo dito sa templo. Sa 2 Kronikas 1:3, gisugda ni Solomon pagtukod ang templo sa Adonai dito sa Jerusalem, sa bukid sa Moria. Diin ang Adonai mipakita ngadto sa iyang amahan nga si David. Didto niya kini tukura sa nahimutangan sa giukanan ni Arauna ang Jebusihanon sumala sa giingon kaniya ni David. Unsa maning Moria nga gitukuran, bukid sa Moria nga gitukuran sa templo. Sa Genesis 22:2 matod pa, miingon ang Elohim, dad-a si Isaac ang bugtong mong anak nga imong gihigugma og lakaw ngadto sa bukid sa yuta, lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog kaniya dito sa bukid nga gitudlo ko kanimo. Munay Genesis 22:2, ang bukid sa Moria
mao di ay gihalaran kang Isaak, mga igsoon. Kinsay nagbuot sa dapit kung asas Isaak ihalad? Ang Adonai. Asa niya gipahalad si Isaak? Sa dapit sa Moria, sa yuta sa Moria. Asa gitukod ang templo? Sa yuta sa bukid sa Moria. Kay mo'y sulti sa Adonai, ako'y magpili og dapit diin ako ninyo adto simbahan. Unsa man Moria? Moria, Hebrew kana siya, mga igsoon, Moria. Mori means teaching. Moria means teaching of Yah. Munang Moria, teaching of Yah. Sa ato pa, kung asa gihalad si Isaak, adto sa gitukod ang templo. Ang Adonai maoy nagpili og dapit asa tukura ang iyang templo, mga igsoon. Anitas Malakias 3:10. Memorize ni tanang mga pastor ang Malakias 3:10. Dan-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo, matud pa. Aron adunay pagkaon didto. Sakto ang gingon ganis sa Deuteronomio 14:29. Aron adunay igong makaon ang mga libita, ang mga langyaw, ang mga ilo ug ang mga byuda nga nagpuyo niini, sumala sa Deuteronomio 14:29. Sulay ako, padayon nato ang 3Gs. Sulay ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug gibukbo ko kaninyo sa madagayaon gayod ang mga panalangin. Okay, diha nila giulug-ulugan ang mga tao nga panalanginan ka basta muhatag kas ikapulo. Miingon ang mangutana ang mga tao bahin sa Shabbat. Miingon ang mga pastor daang tugo na wala na naroon. Bahin sa pagkaon sa hugaw sa hinlo, maingon ang mga pastor daang tugo na panahon pa na ni Moises wala na naroon, grasya naroon. Bahin sa ikapulo, mutubag ang pastor, sikreto nas panalangin. Nganuman diya nila hadlokon ng mga tao, kung di ka muhatag, di ka maluwas, kawatan ka ug way kawatan makasulod sa harian sa langit. Ingon ana nila pagkulga, paghadlok ang tao aron ang tao nga matutuhon mapugo sa paghatag sa ikapulo. Ako sa una may igsoon, giver, tapat ko sa paghatag ikapulo. Tapat ay ko sa paghatag sa ikapulo, mga igsoon. Di ko gusto nga, di ko katuman sa paghatag sa ikapulo. Pag ingog 20% ihatag sa Ginoo, gituman to gina. Kay nahadlo ko sa Malakias 3Gs. 3:8-9 na adya. Ang Biblia nagtug-an sa Malakias 3Gs. Asa dadang ikapulo, nagtug-an ang Biblia nga adto dad-a sa templo ang tanang ikapulo. Og ang ikapulo dili kwarta. Kung balikon ha, Malakias 3:10 dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo. Asa dad ang ikapulo? Templo. Karon, asa ninyo gidala ang inyong ikapulo? Kamong mga Kristiyanos. Asa ninyo gidala ang ikapulo? Sa templo o sa balay, sa dapit nga inyong giabangan aron inyong himuong simbahan? Templo ba na? Di na mao. So akong balikon, ang Biblia nagtug-an nga adto dad-a sa templo ang tanang ikapulo. Og ang ikapulo dili kwarta. Sumala sa atong gibasa sa Deuteronomio, wala maghisgot og kwarta. Walay bulawan nga gihisgutan. Ang ikapulo abot sa yuta, abot sa imong uma, abot sa imong prutasan, abot sa imong mga kahayupan. Diha kuwaon ang ikapulo. Og ang mga langyaw, ang mga byuda, ang mga kabos ug ang mga ilo walay labot sa paghatag sa ikapulo. Hinunua sila maoy pakanon sa ikapulo. Karon, kamong mga Kristiyanos, asa ninyo gidala ang inyong ikapulo? Di ba anhara sa inyong mga simbahan? Nga inyong giabangan? Dili templo. Matawag ba na templo ang inyong simbahan? Ang inyong simbahan? Dili. Busa usa kada pong sayop. Usa kada pong sayop ang gibuhat ninyo. Dili biblical o dili sad practical. Kay lagi matutuohon man gunta mga Pilipino.
Dali kita mutuo sa mga paliwanag sa atong mga pastor. Dali kita mutuo sa paliwanag sa mga preachers. Inig-abot anang gitawag ikapulo. Nan, atong balikon, kinsay mukaon sa ikapulo? Niya, una, ang tag-iya, uban ang iyang panimalay. Ikaw may mukaon sa imong kapulo nga tag-iya, uban ang imong panimalay. Muna yung paglipay kamo, ikaw ang imong panimalay sa pagkaon ninyo si kapulo. O ang mga ikaduha, ang mga libita. Sunod, ang mga kabos, mga byuda, mga hilo, o ang mga langyaw. Maoy mukaon sa atong ikapulo. Diha sa mga Kristiyanos, kinsay nagpahimulos sa mga ikapulo, di ba ang mga pastor? Sa paghatag sa mga Kristiyano sa ilang ikapulo nga kwarta, nakatuman ba sila sa sugo bahin sa ikapulo? Ang tubag, wala. Nganong wala man, di lagi kwarta. Ang gihisgutan nga ikapulo, abot sa yuta. Ug ang abot sa yuta, dili ipabaligya nga kwarta ihatag, kundili kung unsay abot sa yuta, muna ihatag. Tungod kay ang Biblia, mga igsoon, wala maghisgot og kwarta kabahin sa ikapulo. Hinunua, gisakyan sa mga pastor ang kaburong sa mga tao bahin sa ikapulo. O ginegosyo sa mga pastor ang Biblia sunod sa kaburong sa ilang mga membro. Muna kamaturan. Sakit kayong kamaturan. Nakoy po sa Facebook bahin ni sa ikapulo, daghang nang react, mga pastor na, nasakitan. Pero muna'y kamaturan. Sakit man yung kamaturan. Di man ta kadawat. Di man sila kadawat sa kamaturan. Ilabi na kung dakog pundok sa membro. Daghan ng imong membro. Nakabalay, nakas imong ikapulo. Sa mga ikapulo sa membro. Nakapalit na kag auto. Nakapahuman kag eskwela sa imong mga anak. Tungod sa ikapulo sa mga membro. Nakapalampos ka sa imong mga anak sa kolehiyo. Tungod sa ikapulo sa imong mga membro. Kamauawa na. Kinsa ang gihatagan sa Elohim og katungod sa pagkobra sa ikapulo? Klaro ha, kinsa ang gihatagan sa Elohim og katungod sa pagkobra ng ikapulo? Hebrehanon 7:5. Daghang panig bersikulos daang tugon, pero dire lang ko nikotlo si Hebrehanon 7:5 kay mo man hilig ninyo mga Kristiyanos maki New Testament man mo. So dire lang ko si Hebrehanon nikotlo, pero napay mga bersikulo ani mga igsoon sa daang tugon. Karon, Hebrehanon 7:5 nag-ingon. Karon, ang balaod nagsugo nga ang mga kaliwat ni Levi nga mga pare mangubra og ikapulo gikan sa katawhan sa Israel. Kinsay gisugo sa balaod nga mangubra ikapulo? Ang kaliwat ni Levi. Sa ato pa nangubra sila gikan sa ilang kaugalingong katawhan nga kaliwat usab ni Abraham sama kanila. Karon mga pastor, mangutan ako. Kinsay nagsugo ninyo nga mangubra mo sa ikapulo sa mga tao? Nabay mabasa ninyo sa Biblia nga kamong mga pastor gisugo us magpangubra ng ikapulo? Ha? Nabay mabasa ninyo sa Biblia nga kamong mga pastor dunay authority pagkubra ng ikapulo? Biasa ang inyong authorization gikan sa Elohim. Ha? Asa? Na? Wala. Karon, ha? Mga kaliwat na di ay, mga igsoon ni Levi, ang gihatagan og katungod sa pagkobra sa ikapulo. Wala mo'y labot. Uy! Ha? Mauwaw mo ana. Di ba? Mauwaw mo ana, mga pastor. Wala mo'y labot. Ang gipalit ninyo, ang gipatapos yung eskwela sa inyong mga anak, gikas ikapulo. Mauwaw mo ana. Ang inyong mga membro, nag-listen pa eskwela sa ilang mga anak. Sa kolehiyo, samtang kamo, nakapag-graduate sa inyong mga anak, gumikan sa ikapulo. Nangilad mo. Mga libita, basad mo. Mani pangutana. Kung ikaw, pastor, doon na kay ebidensya nga ikapakita nga ikaw libita, pwede ka mangobra. Pero, basta balik, klaruhag balik, asa ka mangobra ikapulo sa mga Israelita. Ayaw pangubrag ikapulo sa dili Israelita kay wa na sila labo nga muhatag sa ikapulo. Oh, mga libita basad mo,
Naaba mo'y prueba nga libita kamug mga kaliwa, kamug mga pastor. Bisan nga si Adonai, bisan gani, si Adonai Yeshua may isuon. Timan-an nato ni si Adonai Yeshua. Bisan si Adonai Yeshua gitawag nga usa ka pare, matong Pasibrohanon Kapitulo 7, imong basahon diya. Si Adonai Yeshua usa ka pare sa laray ni Melchizedek. Kabasanan mo na. Pero nganong wala man mangubra si Adonai Yeshua sa ikapulo? Nganong wa mangubra si ikapulo si Adonai Yeshua bisan kung siya pare sa laray ni Melchizedek? Kay gipirmahan na sa Biblia mga igsoon nga ang kaliwat lamang ni Levi maoy mangubra sa mga ikapulo. Kaliwat ni Levi, dili ang kaliwat ni Melchizedek. Naa naman gud si Levi, gipirmahan naman gud sa una wa pas Levi panahong Melchizedek nihatag si Abraham, pero kausara dili kada semana, dili kada bulan, dili kada tuig. Kausara panahong Abraham. Pag abot sa Israelita, kada tuig, aya pa sila muhatag kapulo. Dili sinimana, dili binulan. Kundi tinuig, muhatag si kapulo. Napagani, tagtulo ka tuig, muhatag sila silang kapulo. Kay naa na may mga libita. So, gipirmahan na sa Biblia nga ang libita lang ang Adonai katungod sa pagkubar kapulo. That's why, ang atong Adonai Yeshua o ang mga apostoles, wala mangubrag ikapulo. Niya kamo, hambog kay mong musulti na nagsunod mo sa pagtulunan sa mga apostoles. Pero nangubra mong ikapulo, awa niyo sundang pagtulunan sa apostoles, ikapulo mo inyong gisunod, muna prangka nga pagkasulti. Mangutana mo, Brad, unsa man di ay kadtong gihatag sa babaeng balo nga duha kadako? Di ba, kwarta man to? Yes, kwarta to mga igsoon. Atong basahon, Marcos 12:41 ngadtos unahan. Samtang naglingkod si Adonai Yeshua akbang sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog dito sa ilang mga halad. Daghang mga dato nga nanghulog og daghang kwarta. Kwarta gyud ang dimensyon dire. No. 42. Unya miduol sa huluganan sa halad ang usa ka biyudang kabus og mihulog og duha ka dako nga tumbaga. Pobre kayo nga kwarta, dili duha ka dako nga bulawan o dili duha ka dako nga silver o dili tumbaga. 43. Gitawag ni Adonai Yeshua ang iyang mga tinun-an o giingnan, sultihan ko kamo nga ang gihulog nining kabos nga byuda labaw kaysa gipanghulog sa uban. 44. Kay ang gihulog sa uban sobra sa ilang bahandi, apan bisan sa kakabos sa byuda. Hinunuman na to nga sa Torah ang byuda wala kubrahi ikapulo. So dili ikapulo ang gisgutan sa ni Marcos. Dili ikapulo, kundili tsidaka. Mihatag siya, atong balikan, apan bisan sa kakabos sa byuda, mihatag siya sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Sa ato pa mga igsoon, dili kini ikapulo. Wala kini maghisgot og ikapulo. Mao kini ang gitawag nga tsidaka. Nga ang tanan, bisan kabos, bisan byuda, pwedeng muhatag sumala sa iyang kasing-kasing. Kung ang paghatag sa tsidaka dili pa ni obligasyon, wala na unta kini panid-i sa atong Adonai Yeshua. Ang tsidaka box mga igsoon, anaara na sa gawa sa templo. Muna nga itong kay sa templo mo, dili man sa templo, dili ka na pwede ibutang mga igsoon sa sulod sa templo, kay walay bisan kinsa nga ordinaryo nga tao nga makasulod sa templo. Muna nga ang tsidaka box na gawa sa templo. Mausad kini ang gipasabot ni Apostol Pablo sa 2 Corinto 9:6. Timan nga ang nagpugas og jutay mag-anig jutay. Apan ang nagpugas og daghan mag-anig daghan. Sipi, busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto. Sa ato pa sumala sa imong gusto. Dili kapulo. Og dili magsubo sa maghuna-huna o dili magsubo o maghuna-huna nga gipugo siya.
Kay ang Elohim nahigugma sa malipayong naghatag. Mauni ang tsidaka, mga igsoon. Depende ra na nimo pila ang imong ihatag, sumala sa gusto sa imong kasing-kasing. Mauni ang among gibuhat. Mauni ang among gi-apply ang kakapostol Pablo. Kay kwarta man. Kung maghisgot ay kapulo, di man applicable ang kwarta. Pero maghisgot at tsidaka, sa mas gibuhat sa babaeng balo sa aning sa Marcos 12, mga isong 41 utos 44 o sa 2 Corinto 9:6, muna i-apply na to kung kwarta ang hisgutan. O niya, ikapulo ba ihatag? Dili. Depende sa imong kasing-kasing. Kung sa'y gusto sa imong kasing-kasing. Wala na kung tayo itudlo, kamong mga Krisyanos. Dili man may against anang offering, love offering. Di ko against ana. Basta, ayaw nang ikapulo. Ayaw hulgaan ninyo sa malakyas business kay wa mo'y katungod na. Gipirmahan na ka na sa Biblia nga Levita lang ang makakubra ikapulo. Ang inyo, kita, kamo, mga pastor, pwede mo anang love offering. Pwede mo anang tsidaka. Kaya nga naman, di man napog sanay, bahala namang tao na anang muhatag. Di kan siyang kasing-kasing. So mo na inyong i-apply, ug maunay among gi-apply diri. Mo nang among gisunod ang sa mga Hudyo nga matang sa paghatag tsidaka. Ug ang tsidaka dili na pwede ibutang nimo sa pulpito. Nanuman, kanang pulpito, kung ibutang nimo sa pulpito, mga igsoon, di atubangan sa katawhan ang hinumdumi nga kanang kwarta Dios na. Kung imo nang ibutang sa lamisa, diya sa simbahan, diya sa pulpito tapat sa amaraga simba mong Dios, labaw pa na si rebulto. Kanang kwarta, labaw pa na si rebulto, mga iso. Segunda guguno na sa Dios, matod pa nila. Pero kung ako'y pasultihon para sa mga kalibutanon, labaw pa na sa Dios. Kaya ang sugos kwarta, mas tumanon kaysa sugo sa Dios. Di ba? Kung niya imong ibutang sa katubangan sa misa, munang ang among tsidaka box, mga igsoon, yas gawa sa simbahan ibutang. Kung niya, muhatag ka dito, sumala sa imong kasing-kasing, walay magtan-aw nimo. Munang kung muhatag ka sa tsidaka og piso, walay mo saway nimo. Wa may nakakita, ikaw ra man usa. Ikaw ra man skilled, walay nagtan-aw nimo sa paghatag nimo. Kung muhatag kag usa ka milyon sa tsidaka, wa poy mo daig nimo nga tao. Kay walay nakakita nimo. So, ang bugtong nagtanaw na to, samtang naghatag ta, si Adonai Yeshua, sumala sa itong gibasa sa Marcos 12, nga si Adonai Yeshua, naniid siya, adto siya naglingkod sa panudlanan sa tsidaka. Adto siya naglingkod sa tsidaka box. Naniid siya sa mga tao, nga naghulog dito. Ang nagtanaw dahil na to, kung maghatag ta, ang Adonai Yeshua, walay tao makakita na to, kaya wala na sa sulod sa simbahan, naranas kilid. Muna kung muhatag ka dito, muhatag kang piso, way mo saway nimo. Kaya way nagtanaw nimo, gawas ang Adonai. Muray mo saway nimo ang Adonai. Kung muhatag sa kang milyon, walay mudaig nimo tao. Ang mudaig nimo, ang Adonai ra gyapon kay siya ray nagtanaw nimo. So, muna husto nga paagis paghatag sa kwarta, dili ikapulo, kung dili tsidaka. Depende sa imong gibati, mga igsoon. Sumala sa imong gusto, sa imong kasing-kasing. So, laing tiwason pa na to, unsang orasa ka muhatag sa imong tsidaka, unsang adlaw, unsang orasa. Sa 1 Corinto 6, 1 Corinto 6, 16:1 sa 1 Corinto, mahitungod sa hinabang alang sa katawhan sa Elohim, buhata usab ninyo ang akong gipabuhat sa mga simbahan sa Galacia. Sa versikulo 2, sa unang adlaw sa matag simana, mingon nila, tanaw ba Domingo? Unang adlaw, sa Binisaya na siya nga hubad mga isuon. Sa Binisaya translation, daghan ng corrupt sa translation. Adto tas CGB, sa CGB nga Bible, sa Hebrew, CGB, Complete Jewish Bible, gingon nito Motsai Shabbat, nga sa ato pa gabii sa Sabado. Motsai Shabbat, gabii sa Sabado. Inigsalop sa adlaw sa Sabado, gabii na, inikagabian na, salop ng adlaw kay gabii na,
gihuban naman lang guna nga first day of the week, unang adlaw naman na semana kay Domingo naman guna inigsalop sa adlaw. So insakto gyapon ang hubad. Sabi ni siya nga sa unang adlaw sa semana kay inigsalop sa adlaw sa Sabado, mga igsoon, Domingo na siya. O pwede na ta magtrabaho ana, Domingo na siya. Muna na nga giingon diri sa Hebreo, Motsai Shabbat, sa ato pa gabi sa Sabado. Dili buntag sa Domingo. Kanang first day, unang adlaw sa semana dia, di na buntag sa Domingo, kundi gabi na sa Sabado. Kay Motsai Shabbat na siya sa complete Jewish Bible. Akong padayonos pagbasa. Ang usag-usa kaninyo magahin gayud og kwarta sumala sa inyong kinitaan og tigumon kini aron maandam na inig-anha nako. Muna giingon ni Apostol Pablo, ang usag-usa kaninyo mag-andam gyud, magahin gyud og kwarta sumala sa inyong kinitaan. Nya atong basahon sa Hebreo, mga igsoon, ang 1 Corinto 16:2, lakdot ta sa 2. Bi'echad basyabat kol ish mikim. Ang bi'echad syabat, bot pasabot, matag Sabado. Matag Sabado. Bi'echad syabat kol ish mikim. Ang tanang tao. Mga igsoon, ang tanang tao yun, magagahin. Ang usap-usap, magagahin. Ang tanang tao, magagahin. Unsay magagahin? Ka-asher timcha yado yarim. Sa gabi sa Sabado o sa matag Sabado, ang matag usa magahin og kwarta sumala sa kinitaan sa iyang kamot. Muna diya, ka-asher timcha yado yarim. Et nidbato lihiyot lipikadon ito welo tarimo et tandabot. Et hanidabot bibuhi. Matod pa sa Hebreo nga pagkasulti. Et hanidabot bibuhi. Sa ato pa, mga igsoon, sa matag Shabbat or sa matag gabi sa Sabado, ang matag usa magagahin og kwarta sumala sa kinitaan sa iyang kamot, magaamot siya og limos o halad aron maandam inig-anha nako. Unsay amot? Limos o halad, dili ikapulo. Ang sa 1 Corinto 16:2, dili ikapulo ang gisgutan. Limos or halad. Kana bang charity, offering, mga igsoon pledge, o sa laing pagkasulti ng lifikadon deposit, magapundo ka sa imong halad. Mao na siya ang buot ipasabot. Dalaygon ang Adonai. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Bishem, Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Matif Gideon Silva, magaingon kaninyong tanan nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman nini hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom.